Ani ay motorista ang kalit lang na tumba samtang nagmaniho padung sa bagatang bahin sa probinsya Sugbo. Ug namatay human nalatayan sa tapat nini nga fuel tanker. Anang report ni Femari Dumabo. Patay kining 55 anyos nga gilang si Domingo Aquino Jr. taga Inuburan City of Naga. Nalatayan siya sa katapusang mga ligid sa usa ka fuel tanker diha sa National Highway sa may barangay Linaw Lipata sa lungsod sa Minglanilla. Pasado alas 10 ganihang buntag. Ang panghitabo nakuhaan sa CCTV camera sa Metcom Command Center. Unang makita kining fuel tanker nga padung sa south ug sa tapad niini ang duha ka motorsiklo. Apan ang blue nga multicab nga gikan naghunong sa daplin kalit nga niliwag pasud. Makita nga ikaduhang motorsiklo, susama og niliwag usab. Apan kalit lang hino na tumba padung ngadto sa tanker nga nagdagan. Mayong pagkapasok sa motorista og motor niini ngadto sa ligid sa tanker nga moy hinungdan sinanaling kamatayon sa biktima. Ang nagmaniho sa tanker nga si Luis Villarazo Jr., 38 anyos, ana-ana sa kwerpo sa kapulisan samtang gi-impound usab ang tanker. Uba ni June Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.